palit ng motor. Woo! Daghang chicks boy, daghang uya ba kay? Daghang matag. Hindi ka indot aning daghang kag mga chicks pero was like hibaw nga ako na silang giinutok. Jesus, nga lalaki kung mamuhunan tag babae, di gyud maglisod. Daghang matod. Na na po ko gitiksan. Mga rin na po kuno siya. Magdala na po kuno siya. Tubida. Bita. Ay, kisa man eh. Uy, nabago na kong uyab. Ay. Uy, manok. Umayo. Mali. Manok ni mo. Ihatag na nimo. Di mo nihatag na ko. Sus mo ko yun. Taga kong usang uyab. Nagdaag ka na ang dako kay motor niya. Ikaw na po, manok. Lutuan niya na. Ang luto na ni. Okay, ito na. Usang na yung klasyas manok. Bantris na. Mantris? Adubo. Tugo. Adubuhan na. Sige. Kaya ito nakaunon dito sa mga kwarto. Ato sa kwarto pag ikaw nung to. Pero, una ka sa nagkaalak ng bantris. Masukok. Dami na may prami na. Kaya importante rin hagol. Nakabuhi. Ano na kinilim? Naging kusong mudagan. Mas kusong pa mo mudagan ganyan ang imong bana na. Okay. Kadungog mo ko nga. Sikat-sikat kasi mga bagkabaydor. Naguna-una kong daog, manok. Come on. Salamat kayo. Isali gini ka. Kana ang abi mo guni mo kunsa. Paragol kay. Mas bitaha mo gunang daghan tag babaeng tigumon sa kalibutan. Kay kung sa mga problema sama nimo karon dadaan ko manok. Oh, nakapalit og motor tungod sa babae. Oh, di. Pati ayuhal gid ay daghan ka piyab kay daghan ka. Nga mo tag. Daghang hatag ba? Salamat kasi mong manik. Ikaw, lako na to. Unya na kay. Kana ang manok ko imong dapat mo pud lain ka mga. Nakoy da. Oh, mao ba? Unsa may lain dani mo? Ito sa kwarto na. Ako'y bantris na ako. May unahang kaon. Tanong Okay lang nga. Sige. Bantu. Asa man mo yung kwarto na? Nasa sulod balay ang magwa na gawas. Nga, asa man? Manok mo ihawon o kini ako manok mo ihawon una? Ikaw unta may akong gusto unang lapaon. Isa kikin sa manik. Love! Uy. Hi, love! Oh. Kinsa man ni love? Ako ang kanaang bagong ka-plug sad. Nag na sa di ay ka? Unsa man pud imong dadodan? Yan to ko'y dala para nimo. Good for your heart. Sus, grabe. Ang manok nimo parisa na mo tukuma. Portay lami ah. Lami kayo. Lami kayo kay Paris. Mangutan ako ninyo kana. Unsa man jud kana inyong giapas nako nga isip usa ka lalaki ba? Diba? Ang kagwapo nako o ang unsa man? Kwarta unta to nya, wa makay kwarta. Ako may mangwarta man. Mana naman na? Kwarta dai ka namo. Lang. Wa man sa mi kwarta, kay kwarta minimo. Unsa man yung giapas ako di ay? Wa man dai kay kwarta di ay. Unsa man yung giapas ako di nga gusto mo nang ani mo gimuli sa gulingon misita mo inyo pa kung ginadag manok inyo kung ginadag para pulutan sa manok unsa man? Giapas ako. Mo na siya nga. Ngutan ako niyo kung unsa mo yung giapas niyo nako sa umpag ka lalaki. Di ba? Ang kagwapo o ang kamatso? Unsa man? Ikaw dai, unsa may ganahan mo niya? Ang akong ganahan ani ang iyang ilok kapag kabaho. Oo, sa bagay. Ganahan sa ko ani niya. Kay iyang ilok humot-humot sad. Kanang butang murag kalamay. Kalamay sa buhol. Ana. Sa to pala ikaw siya iya baho niya ikaw yumutan. Ikaw, sa kadaghan ng inyong babae. Dili na ako, sa may muhang iganahan ako nga. Porte mo ikang. Bedo ka. Ang ganahan ginako sa kababay. Kami amo ang duha. Unsa may pinaka kuan mo, pinakaganahan nimo nako o niya. Kanang iyong bugan. Kaya madugay na kung simhot. Puti pagkahumutag isang bugan yun, ha? Muna, kung bugan nag-iskutan, mo ginaganahan ko kanang daghan nga bugan ako masimutan. Ay, Vader lang siya. Kaya kanang yung bugan, humot na siya madugay, pero kung madugay ko simot, puting bahua, pero madugay kung balik-balik, mulami raman. Baho jud. Baho kayo, baho kayo. Amo ani dalu balik. Ay, sakita sa nagagay. Okay, mao to tong video guys. Salamat kayo sa inyong pag-view sunod sa ako ang channel Alimukoy Trace Buhakak.
Nya pa shout out na ko diha. Shout out ko ninyo din ang tanan sa Diplahan sa Buanga Sibugay sa mga player sa Butong Valientes o sa ilang barangay official o iski chairman nga way puas sa pagsuporta sa ilang maabtik nga mga players ug ilabi na gyud sa ilang coach. Ang nagpa-shout out ani si Dodong Conrad Samson. Og hinahimong pita diha sa Sibugay guys sa atuan ang mga solid supporter diha sa Alimukoy Tres Buhakak ingon sa Genomics TV og sa among Facebook page nga Tres Buhakak. So kaniyong tanan shout out ko niyong tanan og salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya shout out po dai ko diha sa Kahayagan, sa mga Bilyasan pamilya ni Boss Romeo Bilyasan og ni Ma'am Bibian og sa iyang mga anak labi ni Ma'am Maribik na mo'y tagad na mo diha sa mong pag-anha diha sa mga Bilyasan pamilya og sa mga Makoto pamilya og ni Boss Manix. Daghang salamat sa among pag-anha dinha. Daghang kay salamat sa iyong pag mayong pagtagad na mo diha kang Dapitas sa Zamboanga del Norte. Unya salamat po diha sa tanan nga nagsunod na mo diha sa nasipit sa Santa Ana, si Barangay Kapitan Ruel Abbas. Dito mi nakatog. Salamat kay nimo boss. Og sa amo aging kahimamat na labi na dito sa mga dinawanaw pamilya sa Kahayagan. Sa Kahayagan today. Barangay Kahayagan diha sa kanaang Surigao del Sur. Sa ni Dodong Jerome. Ni Dong Titing. Ni Dodong Titing nina og ni Kuan Kapitan